Uy. La. Agay! Uy, ngano kadaghan na imo ang kalendar? Ay, siyal. Bangay na ako yung bangko. Wow! Kung ano daghan man kay na. Agay! Oh, siyempre, pagkayo na ako. Alo ganin mo ihatag ng uban. Hatag na ako sa kung maidlat nga iyaan. Mura na itong sudan na, talong. Oh, ngano di ay? Ah, mali lagi. Eh, pangit man uy. Uy, kalami ana. Oh, kada pig kay ugra no. O ay kuan gali able. Agay! Oh, tsada ana. Gusto mo kay pangit lagi ning tanong mo. Pangit, pangit. Lami lagi na. Eh, basta kay pangit ni. Anong pangit man? Ah, pangit lagi. Ngano gani nganong pangit? Kanimik mo yung talong.